Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta, malagaw ta, dinhi sa dagat ni Baste. Tara, suruyon ta, dinhi lang sa Dude Store ta. Hello mga dudes, diri kita sa dagat ni Baste, Hotel and Beach Resort. Kini makitaan sa Pantukan. Diri karon mag-abot ang mga classmates sa college. Dugay na kami wala magkita. Nagsabot kami nga magbanding mag-overnight dinhi sa isa kanindot nga resort sa Pantukan, ang dagat ni Baste. Dinhi nga side mo diri ang mga rooms nga pwede nato marentahan. So makita ninyo green. Pagsulod nimo ang mag-welcome ang pagkanindot nga swimming pool. Ang blue pagkahinlo nga swimming pool, kung makita ninyo pagkanindot nga view kay swimming pool ang sa tumoy dagat. Mao kani ang ginatawag nga dagat ni Baste. Nice one. So before kita makaligo sa swimming pool, diri sa kita mo adto sa reception area. Diri nato hulaton na atong mga kauban nga nagabiyahe pa. Ambot daghan ba kami tungod kay sa amo ang GC, daghan gusto mo adto pero muragamay lang ang moari. Ug naa naman day among isa ka kauban diri. Hello. Hi to my vlog. Hi! Lagi ka po magsunod na ako. Natakuan ka? Nagka-pick up? Oo. Ay, ikaw na dito. Magpasunod ka, Tiri. Lingkong doon. Dali, lingkong. A few moments later. Nabot na pud among duha ka kauban. Alam kayo, oh! Anak ko kayo! Ay, miss you! Nakita ka dyan kami! Ang beauty queen balo kay kana. Saon na! Karoon, laos na! Kuya kay kag-aura gihapon ba no? Gani. Anak-anak, kapon po. Oh, dali na! Eh, nakita. Video na! Video na! Video. Ug karon upat ra gyud ang sipot sa mga nagsabot-sabot. Naunsa man dito si Anan nga siya pag ganito yung nag-ingon-ingon. Amo ra kining pagasugdan kay aron sa sunod kami managhan. Nangatkat kami sa second floor kay aamo ang room nga gikuha ni Melanie. Nindot no? Function hall. Diri sa second floor, diri ang mga rooms nga pwede nato orentahan, pwede nato istihan. Ato ang sudlon aron inyong makitaan. Room good for 4 pero pwede hangtod 6 additional bed. Ayan. Wow! Na 2 beds. With kuan po. Pagtanaw nimo sa bintana, mao kini imong makitaan ang palibot nga perti ka green na puno sa lubi nga nindot tan-awon mura kag naapod sa Siargao. A few moments later. Human sa pagplaster sa amo ang gamit na naog kami kay nagtan-aw kami diri sa nindot kaayo nga swimming pool nga color blue. Makawala sa stress ug magpahangin-hangin tan-awon namo ang dagat dinhi sa dagat ni Baste. So dili lang kay dagat inyong ma-enjoy, apil pa ang swimming pool. Kung nakita ninyo ang mga bata naga-practice pud ni sila kay mga elementary, naga-prepare sila sa athletic meet. Mo apil sila sa competition, mo represent sa ilahang school or district. So dinhi magbatas-baktas kita pay para magpahangin-hangin. Moadto kita sa baybay. Ug dinhi nga side makita ninyo kung unsa kadako ang swimming pool ug makita nga naa pa si ay falls sa pool. So malingaw jud ikaw ug langoy-langoy na pay backstroke. Pwede iniro. Ayan. Og nara ako ang mga classmates sa college. Naigikan sa abroad na ay maestra na ay nagatrabaho sa St. Peter. Kung gusto ka mo nga manindot ang inyong kamatayon, punta ka si Melanie Balinas, Abuda. Dinhi sa may payag-payag, pwede ta maglingkod-lingkod nga matanaw nato ang dagat dinhi sa dagat ni Baste.
pwede kita mamingwit kung dili pa kita gusto maglangoy-langoy. Ay, lubog Pero ang sa tubig pagkakaroon timing at ang dagat medyo lubog-lubog siya. So depende di ay daw niya sa panahon. Bago pa lang jud ko nakabalo nga ana po di ay ni panahon ang kadagatan na ay panahon nga nindot at na ay panahon nga medyo alanganin. Magpa-shoutout sa kita sa atong bagong followers. Meanwhile, Okay, Sa mga shoutout sir, sorry. ikaw shout out. Shoutout sa mga ka-cheaters. Dili na po, pwede mo mag-visit din sa ang store. Cheat Time Bake House bagong premiere. Open with 10:30 or 8:30 p.m. po daily. Thank you so Family, much. sir, family. Family, shoutout po sa Tagpuno family and Malabarcos family. Thank you po. Okay, thank you. Thank you sir. Oh, wow. Okay. Thank you so much. Salamat po. Okay, sir. Thank you. 8:01 p.m. Bisitaha ang Cheat Time Bake Shop sa Tagum City na sa Mabini Street. Ug nagtesting kami ng gawas kami sa Sige lang, Pantukan go na. Sentro kay manihapon. Nag-adto kami sa barbecuehan. This is Pantukan. Amo sa diring suruyon kung asa mas nindot nga plastaran. Bisan pa kini ulan-ulan. So part sa amo Night ang market, banding sa tawag, nga first time po namo diri nga makaon sa Pantukan Night Market. Ang amo ang tour guide si Emma kay taga diri at taga Banay-Banay siya. So namili kami kung asa nindot nga plastaran apan among nakita nga katong among unang giadtoan mas gwapo dito nga pagalingkuran. Ug sa panahon karon ang importante nga ato jud matabunan ang atong hubon tungod sa ulan. So mobalik na kami sa among unang gipilian. So kani di ay diri among nasuta nga pagkalami di ay gyud sa mga barbecue diri sa Pantukan. Lami kaayo balik-balikan. Walay char, walay bulatik at tualang ninyo dinhi ang barbecue sa Pantukan. Kay pagkalami gyud ang ilang barbecue siguradong mabusog ang tanan og balik-balikan. Soon after. Mga ako na po, Victorian! Dalan ka na po, Victorian! Nang balik na kami sa amo ang kwarto kay mo kit-kit og durian. From Pantukan, giagian sa dalan. Kalami sa durian puyat nga variety pagkalami tamus-tamusan. Tamis lami murag yung giasukaran. The next morning. Hello mga dudes, good morning. Dili na ta start na ta sa swimming. After sa overnight nga chikahan, dinhi na pud ang ilang swimming pool atong langoy-langoyan. Mga ligo una kami magbulag-bulag sa kadalanan. Kay talagsa lang yun kining panahon nga kami mag-uban. Pila na pud ka tuig kami magkita-kita dinhi sa kalibutan. Makatental jud ang tubig kay kung imong tan-awon o nagasidlak-sidlak murag kristal. Ug landong pod kamo nga nagatan-aw. Palihog adto jud ninyo kining lugar sa dagat ni Basti kay sigurado kamo malingaw. Nindot ang tulugan, nindot usab kaayo ang swimming pool. Ang dagat timingon lang jud ninyo mga kaibigan. Una maglangoy-langoy ang mga tiguang naglingkod-lingkod patawon sa daplin kay mag-istorya. Magchismis, dili gyud kini maputol, dili maundang basta mag-uban. Nangambak na ang mga baki kay maglangoy-langoy na maligo tungod kasakit sa init nga gibati. Hawd man di ay nimo langoy ang mga baki, anad man kaayo maglangoy-langoy sa sapa o sa kanal aron mo tago sa mga liki. Mabak na ko be. Kaya mo ato pa dito sa Nay Falls. Wow. Wow. Tanindot tan-awon. Dili na kamo sa dagat ni Basti. Yan sa swimming pool pa lang. Bingaw ka na. Yan. Oh. Nice one.
Congratulations! Oh, let's sponsor sa mo ang dinner! Please, sponsor Many hours later. Human na kami og pangaligo, human na kami og banding-banding, dagang istoryang nahitabo, karon mag-prepare na aron kami manguli na pod sa lugar kung asa kami nahimugso. Mura gyud kami gikan sa Siargao, dito nangaligo. Many hours later. Okay. Let's go. See you this Thank you so much. Dagat ni Basta. Daghan kayong salamat sa inyong panahon mga inday. Ug nahimong artista sa Dude's Torta, dako gayud nako kining kalipay. Yay, muli na mi hatod sa sunod nato nga video sa pagkakaroon. Bye-bye.